and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Ang imong favorite foods ang akong i-order sa akong pagpanawag. Oh, really? Yes. Oh my God! Oh my God, John! John, what's wrong niya? Haba! Haba! John, look! Sa mata kita mo, kanagan sa sabdan sa palibot sa restaurant. Punya na magsulti. Pagdali, mamalik sa auto, dali! Kanagan sa mga sakinan sa pulis o ambulansya nga itong ikasugat. Niresponde sila sa hitabo dito sa May State University. John, sa matong maong mga buto, daghang sabdan, nagkaguliyag, o nagdinaganay ang mga tao, o mga estudyante gikan sa State University. Dadlok, Jess, relax lang, Jess. Kalma lang. Kalma lang. Maminaw tagbalita sa imong TV monitor din sa auto, please. Dili, Jess. I want you to relax. Ihatod ka sa imong apartment. May ano eh. Trailing na unta ka itong salidaha, giputol mahinos plus report. Minaw. Din may usa ka mass shooting sud mismo sa State University. Tindaghang estudyante ang patay ug may pipila ka mga tao sa palibot gawa sa State University. Oh, hala. Particularly sa mga tao nga nangaon sa Hala, oy. ang kananan. Unsa naman sa ning balita, oy? Ay, hala ka, day! Kalos pa rin mo ng gislin, oy! Kung nagakurog man ka! Naman sa naman sa taon ka! Pati lang kakaalas ba ni mo gluha, day, oy! Nagsige naman po kaghilang! May hot water ka, Hilary? Unsa ng hot water dong dyan? Init o bugnaw? Hilary, tubig init! Nakinalas, Jesslyn! Ay, lagi! Jesslyn, relax. Everything's okay. Yan ito sa apartment. Wala kay angin kadlukan, okay? Di anak termos, day! So, ay, patungab na ni mo, Jesslyn, ang termos. Aw, ikaw dong! Isurog tasang ini tubig! Aw, unsa? Oh, day. Oh, sala na may pamati ni mo, ha, day, Gislen? Jesslyn, are you okay? Yes. Yes, John. Oh, thanks, God. Ano naman po di ay ni siya dong dyan? Kuyawan man lang tanin niyo, oy! May mo ba muhilom ka una diha, Hilary? Papahawayo sa datos, Jesslyn. Aw, sige. Sorry dong. Ay, Jess, higda lang din sa sopa, ha? Aron makarelax ka. Palihog kog kuha og duha ka unlan, Hilary, aron magamit ni Jess og ma-elevated og gamay ang iyang paghigda. Salamat. Nagkatuog na siya. ay. Naunsa naman sa tayo siya dong? Dili ta din magsulti siya ang dula, Hilary. Di ko gusto nga madisturbo siya. Aw, adto ta sa kong kwarto dong. Wala makadisturbo na to dito. Okay ra ka, Hilary? Okay ra dong. Ikaw? Ah, may tutok mangkot ka na ko, dong. Dong. Ayaw kong inani-anas pagtutok, dong. Ay, mahilis ko. Wala na itahon ko. Please, dong. Please. Doon na ka ba'y maintenance nga tambal nga gitumar, Hilary? Ha? Maintenance, dong? Wala ko kasabot na dong. Sabat na lang. Mga jita? Apa pwedeng ako sa'y manatad dong? Anad ko sa amot probinsya sa Adlaw minatay. Daghan kayo kong madanghad sa amo. Inikahuman akong pangadji sa mga lubong dong. Ay, dangon na ka nga ito parang sulti, Hilary. Ah? Kaya murag di kita magkasinabot na. Ay, kasabot man ko ni mo dong. Kaklaro ang bisaya ni mo gisulti. Kasabot man gani ko mag-in-English pa. Wa pa ka makasabot nga hapit na ko wa makapugong kong klagot. Oh, Sean?
Hala. Aw. Ayaw og disturbas Jesslyn ha, nga natog. Okay? Siga mo na mata ni mo. Paminaw ha. Magpa-deliver ko pagkaon para ni Jesslyn, okay? Para nga kung magmata na siya, may makaon siya. Wa ko'y apil daw. Understood nga apil ka? Wa ka makasabot? Wag yun ko makasabot kung unsa na makauna ng understood dong. Lami na. Bida. Pangutan na yan na mo deliver, anak. Pangutan nag-deliver na makabukog ang understood. Hindi kaon mo. Aw. Sige. Okay dong. Mga tanon ako. Thank you. You take care. Oh, 21 ko mga estudyante ang patay isod sa State University. Ug 5 ang patay di askawas. Tungod sa way habas ng pagpamusil sa usa ka estudyante gamit ang BB arm light. Apan napatay usab ang maong suspek sa mga otoridad nga miresponde diini. Kibaw ko, klaro kay manawag na usab nako si Jan karon. Nakasiguro gyud ko ana. Wala na. Siya na gani. Di man di ay. Si Clavel. Oh. Hello, Clavel? Mark, unsa naman sa balita ninyo diya sa syudad nga bag-uhay pala nahitabo? You mean, ang mass shooting sa State University? Unsa pa man diyan? Naputo sa pagpanaway o criticisms ang local authorities ninyo diha sa social media. Ngano ko nung nahitabo ni, diindagan ang patay. Way labot sa amon. How come? Ngayon ini ang mga paghitabo sa syudad. Kadiyot, ragod. Mahimo bag mo preno ka, Club? Are you blaming me? Inihitabo, ah? Wa ko mabasol nimo ini, Mac. But as an officer, og niya ka naman ka, di ay madestino sa ato. Maybe it hurts you. You also have the responsibility, right? Oh my golly. Wala ni tuyo ni mo nako, Club. Sa imong pagpanawag nako. What a shit. Wa kay angay kasukan, Matt. Kay dili nimo tinuyuan kini hitabuan. Ang ako lang, unsay inyong gihimo diha sa syudad? Damn it. Sa imong mga sinultihan, murag, ikaw lang gyud ang gusto. Unsa may pagtuon nimo sa mga officers and authorities dire, ha? Conspirators? Kaabins kriminal o mga kriminal nga nahimo nini? Wa ko magsulti, ana. Pero sa gihimo sa mga officers ninyo diha nga may responde sa krimen, pwede man kuno ta tingali nga dili patyon ang suspect aron makuhaan unta og pamahayag o ma-investigate nganong nga nahimo ni ang maong krimen. Di ba? O gano ako may imong sultihan in taon, ana, nga dili man ako mi-responde sa mong hitabo. Usa pa? Unexpected gini. Kisa may hibaw nga may armas ka tong estudyante. You cannot blame sa mga authorities diri. Kung doon na may mabasol ini hitabo, ang mga security officers sa State University nga nagdanghag lang o nagpabaya sa ilang responsibilidad. Di ba? Usa pa? Mura naman hinog, ako mismo ang imo gibasol ini hitabo, Club. So may pagtuon mo na ako, ha? Kriminal? Kalma lang, good. Huwag kay angay kasukan. Dili ka angay ma-offend. Na-offended yung ko yung imong gibuhat. Well, sorry. But wa na sa akong intention. Exaggerated na kaayo og sobra rang naka-react sa akong gisulat. Huna-huna ako nung una ng imong mga gipanulti. Kung di ba na ma-offended ang si Bisan Kinsa ng imong masultihan, ana, ha? Huna-huna ako, no? Sorry. Kung na-misinterpret ko nimo. Wala pa pa sa na-misinterpret. Kung di mo nagkamusulti kung sa'y gusto nimong mahitabo, ha? Gituyo na nimo, o maglagot ko, di ba? Imo sab ng interpretation. Okay, unsa pa man di ay. Tuo gani kung may labot o sab si John ini, di ba? Gusto ko, Clavel? Di ba? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!